Pagtawad sa tungalan ng Arsobispo ng Archdiocese of Samis, Most Reverend Archbishop Martin Sarmiento Muan. Unya sa itong kakapagkukuning Holy Child Parish Clarin, Misa Masisudental, Reverend Father Alfredo Malalis. Sa ngalan sa Catholic Crusade Ministry, ang Evangelistic Arm of Apologetics Ministries sa Oasis of Love, Charismatic Community. Sa ito ang Head Crusader nga usab ang kanunay nga nagpalikod ni ining ato ang programa, si Tatay Paul San Pablo Lima, inubanan ni Tatay Dudong Limchuang, atong head servant sa Oasis of Love, Cebu. Welcome mga kaigsuunan sa another nga episode ni ining Crusada sa Pagtuong Katoliko, Facebook Edition. Ang atong episode karon mga kaigsuunan sa atong Crusada sa Pagtuong Katoliko, Facebook Edition, mauang pagtubag sa mga pangutana sa tuang higala kaayo, no? Sa Facebook nga si Konsehal Roy Cagas. Gani ang iyang Facebook name, mao ang Aso Panis Vitae, kung nilatin man ka na siya, ang meaning ana is Bread of Life. Si Konsehal Cagas, usap ka konsehal sa barangay Laka, Hagna, Bohol. Ug siya adunay tulo ka pangutana. Ang unang niya pangutana mao kini, nganong unang adlaw manggyod sa Lenten season mao man ang Miyerkules.
Pero mga kaigsuunan, para atuan na lang isumpay ang iyang ikaduha nga pangutana sa tuang tubag, no? Kaya ang iyang ikaduhang pangutana mao kini nga gikan sa word nga charisma, meaning to say 40 kun 40. Unya, nga nung 46 man nagi kaadlaw. Kaya ang Lenten season, magod mga kaigsuunan, susama sa itong mga nangibalaan tanan, magsugod gayod ka na sa Ash Wednesday. Gani, ang Ash Wednesday, padulong ka na sa Black Saturday. Kay kita nagahulat man sa dako kayo nga selebrasyon nga mao ang Easter Sunday kung Pasko sa pagkabanhaw sa itong Ginoo. Pero kung ihapon nato ang atong mga tagsa-tagsa kakalendaryo, mga kaigsuunan, gikan sa Mercury's Badlis na mawangas Wednesday, padulong sa Black Saturday, dili bagiyod na siya 40 kaadlaw. Nagagikan giderive ang kwarisma kun 40 kaadlaw, no? Nga pagpamalando, kung paghikay sa itong kagalingon, para sa dakong kasaulugan nga mga Pasko sa pagkabanhaw. Mahulog biya na siya nga 46 days. Gani mga kaisuunan mo kana ang ikaduhang pangutana ni Konsehal Roy Cagas, nga gani ang iyang Facebook name mao ang Isu Panis Vite. Mga kaisuunan, ato kanang tubagon ang una niyang pangutana nga mao ang nganong Miyerkules man gyud magsugod ang Ash Wednesday. Unya, ang ikaduha mao ang kung kwarisma, meaning to say 40, nga nung 46 man lagi kaadlaw. Pero sa dili pa ang tanan, mga kaigsuuna, no? Ato sang i-define unsa day ng Lent, ang Lenten season, kung sa tuwa pa, kwarisma. Kung mugamit kita o usa ka dictionary, mga kaigsuunan, ato ang gamiton ang Webster's Encyclopedia nga migawas niya itong 1913, maukini ang definition. Lent, a fast of 40 days, beginning with Ash Wednesday and continuing till Easter, observed by some Christian churches as commemorative of the fast of our Savior. Matod pa sa definition, mga kaigsuunan, nga ang Lenten season mao ang ato ang pagpangandam sa dakong kasaulugan nga mao ang Pasko sa pagkabanhaw kon Resurrection Sunday or Easter Sunday. Na napangutan ng mga kaisunan, anong gitawag magiging siyang kwarisma? Na 46 days man lagi. Pero mga kaisunan, ato sang unahon sa pagtuki nga nung 40 days man, nga nung kwarisma man, nga nung 40 man kaadlaw, nga nung dili day pwedig isa lang kaadlaw or isa kasimana or isa lang kabulan, nga nung kinang lamang 40 days. Tungod kay dili nato masinati kun ma-experience, no, kung unsa kabililhon ang paghulat. Mga kaigsuunan, dili nato kalimtan nga ang essence sa Lenten season mao ang paghulat kun pagpangandam sa atong kaugalingon. Gani, kung ato ang tukion ang liturgical color sa Lenten season,
ug sa Advent season pareha nga siya violet or purple. Nganong purple man mga kaisuunan kun violet. Kay ang meaning ana sa liturgical nga pamaagi mga kaisuunan mao ang paghulat kun pagpangandam, no? Ganong mangandam ang kita mga kaisuunan tungod lagi kay dako kaayo nga kasaulugan ang atong ginahulat. Gani mga kaisuunan, but hunahunaon sa pinakauna nga Christian practice o but hunahunaon maogi dapat natong sundon nga ang Pasko sa pagkabanhaw kung Resurrection Sunday kung Easter Sunday mo ang mas dako kaayo natong taga-agbili kay diha nagpakita sa kadaugan ang atong Ginoo dili sa Christmas Day nga Pasko sa pagkatawo. Mga kaigsoonan, bililhon kayo ang word or numero nga 40. Kay bisan sa Old Testament days, aduna nagay kabuluhan, no? Gani sa mga Grego na mga kaigsoonan, aduna sila terminolohiya nga gigamit or gitawag sa numero or word nga 40. Gitawag ka na nila tesarakosti or literal meaning na is the 40 or ang 40. Kaya ang 40 mangod mga kaigsuonan, ang numero nga 40 or ang number or ang word nga 40 mga kaigsuonan, dili na siya basta sampat-samba lang. Kay bisan pasukad sa una, mao na gina siya kibali measure kung unsa kataas ang paghulat, no, sa usa ka dako nga panghitabo nga gikan sa Dios para kanatong mga tawo. Sama sa Numeros kapitulo 13 bersikulo 1 padulong sa 33 nga nagpadala si Moises og 12 ka mga espiya ngadto sa yuta nga gisaad sa wala pa sila nangabot. Nagpadala na daan si Moses og 12 ka espiya ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga didto ang katong 12 ka espiya naglakbay gikan sa, of course, kung asa dapit sila nanukad og padulong dito sa yuta nga sinaad sa 40 ka adlaw. Kana gani kung for you it sounds familiar mga kaigsuunan, daw susama ka na, nakapanamin ka na sa mahitabo sa sunod pang mga panahon sa panahon sa Ginoo after Moses na ang Ginoo usab nagpadala usab og 12 ka apostoles niya para kanatong mga tao para sa iyang saad diri kanato. Gani ang katas-on mga kaigsuunan sa panahon kundiin ang mga slaves kaniadto sa Egypt nga mao ang katauhan sa Dios nga mao mga Israelita, nagbaktas sila og 40 ka tuig kun 40 years gikan sa Egypt padulong sa yuta nga sinaad sa Ginoo. Sama sa babasa nato sa Exodus kapitulo 34 bersikulo 28 nga si Moses naghulat. Misaka siya sa Mount Sinai, naghulat og 40 ka adlaw para sa saad nga sa Ginoo nga mao ang 10 commandments kun mao ang mga kasabutan kun mga kasuguan sa Ginoo ngadto sa mga katauhan. Mga kaigsuonan, dili ginato kalimtan nga ang Ginoo usab nagpuasa
nag-ampo o nagpuasa before pa niya gi-start, before pa niya gi-sugod ang iyang public ministry, isip propeta, pare, ug magsasangyang. Nagpuasa sa siya sa kamingawan, sa disyerto, ug 40 kaadlaw. Mga kaigsoonan, dili na to kalimtan nga mabulukon na inang 40, no? In that duration of time, mahulat na to. Kung mahulat na to sa itong kaugalingon, ang iyana kataas nga pagdutay, nga pagantos, malet go na to ang ubang mga dutay nga mga nindot nga mga butang, bayluan gid ka na og mas dako pa nga mas nindot pa gyud nga mga mabulukon nga mga butang sa Ginoo. Kung sa mga Grego pa, mga kaisunan, gitawag ka ng tesarakusti. Meaning to say, tesarakusti na to, mga kaisunan, mao ang 40 usab kaadlaw nga pagpangandam espiritual sa itong kugulingon. Para sa dako kayo nga kasulugan, nga mao ang pagkabanhaw sa Ginoo. Nga gani, mga kaisunan, ang adlaw sa iyang pagkabanhaw, mao ka na iyang gisaad. Gitagna sa mga propeta, iyang gisaad sa mga apostoles, ug natuman gayon, pinaagi sa tesarakusti, atua ka ng madawat. Gani ang atong tesarakusti, kun 40, mo ka na gitawag og Lenten season, kun kwarisma. Daw susama sa mga Israelita kaniadto nga nagulat og 40 ka tuig para lang makuha nila, ma-achieve nila ang yuta nga sinaad sa Ginoo. Para sa 40 ka adlaw nga naglakaw, nagbaktas in taon katong 12 ka mga espiya nga gipadala ni Moses padulong sa yuta nga sinaad before sila mi-arrive didto. Ato usab nga giduyugan sila, pinaagi sa itong kaugalingon nga 40 kaadlaw nga mao ang kwaresma, kung Lenten season. Pinaagi usab niya ng Lenten season, mga kaigsuonan, kung kwaresma, atong giambitan ang Ginoo sa iyang pag-uasa sa kamingawan kaniadto sa 40 usab kaadlaw. Mga kaigsuonan, ato ang gi-experience o ato ang gustong tilawan ng sa gitilawan sa Ginoo sa wala pa siya nag-start sa public ministry. Nga, mga kaigsoonan, dito gipamatud-an sa Ginoong Hesus mismo ang Ginoo nga nagpakatao. Nga, ang pagkaon dili mo'y hinungdan, mo'y bugtong hinungdan para mabuhi ang tao, kundili mao ang pulong usab sa Dios. Nga, dili ang gahom maoy makapalipay sa tao, dili ang material mo'y makapalipay sa tao, kundili ang butang na kundiin unsay ihatag sa Ginoo diri nato. Kay sama sa kong gingon, mga kaisunan, ang Ginoo nagprepare sa ang kaugalingon sa 40 kaadlaw para sa butang na iyahang dapat buhaton in the near future after the 40 days and 40 nights sa desert, no? Kita po usab sa 40 kaadlaw, gani, sobra gani sa sama sa giingon pangutana ni Bro Roy Cagas, no? Nga, sa 46 days niya itong hinulat, nga, ato ang i-prepare ang atong kuglingon, nga, pinaagi niya ng pila ka sa kataas sa panahon atong i-prepare ng atong kuglingon sa dako kayo nga selebrasyon nga mao ang pagkabanaw sa Ginoo. Ug atong i-prepare ng atong kuglingon nga andam kita ug angayan kita nga mo mutagbo sa Ginoo.
Nangkaon mga kaigsunan, mubalik na kita sa mong pangutana, ha? Nganong 46 malagi? Ngayon kay 40. Mga kaigsunan, ang tubag ni Ana, kay wala apila og ihap ang Sundays sa Lenten season, mga kaigsunan. Matod pa sa isa ka Katoliko nga website, mga kaigsunan, nga mao ang catholicculture.org, mao kini ang atong mabasa. Are Sundays part of Lent? The simple answer is yes. Sundays are included as part of Lent, as explained by universal norms for the liturgical year and calendar. Daw, sama sa mang ato ang nabasa ganiha sa referensya atong gigamit, mga kaigsuunan, dili ko mo kay wala apila og ihap ang Sundays kun mga Domingo sa sulod sa Lenten season kun Kwaresma, absoluto na gyud nga katong mga adlawa wala na gyud katoy labot, dili kato parte sa Lenten season. Mga kaigsuunan, daw susama kini sa usa ka marching band, no? Ang marching band bitaw na amang gyud nay bukod sa banda mismo nga mo'y nagtugtog, na amang gyud kanay mga bandmasters nga mo'y nagpiloto nila, nagcommand nila, or mga band majorettes kung mga babae. Mga kaigsuunan, dili ko mo kay ang kato mga bandmasters or mga band majorettes, wala ka to sila may apilog tugtog, dili na to sila apil sa banda, dili baya. Ito susama yung unana po. Kumo kayong Domingo, wala sila apila sa pag-ihap sa 40 days kung Kwaresma, dili na sila apil sa maong season, dili gyapon niya siya ingunana mga kaigsuunan, apil gyapon siya, pero wala lang sa ihap pa. Ato ang magundumdumon mga kaigsuunan nga ang Domingo, usa ka na ka Spanish word nga meaning to say adlaw sa Ginoo. Sa to pa, ang Domingo usa ka espesyal kayong adlaw. Ang adlaw kung diin gigahin nato na espesyal lamang para gid niya. Mo na bito nang sala gayud ang dili pagsimba sa Domingo nga naman. Ang Domingo para rin niya, kay gingan lang galig Domingo, gikan sa Spanish word nga adlaw sa Ginoo. Kun Dies Dominica kung sa Latin pa. Sa to pa mga kaisuunan, kanang adlaw para rin niya. Unya, unsay definition sa Lent? Ang adlaw para sa pag-prepare sa atong kaugalingon. Sa to pa ang Lenten season is our self-preparation para sa Ginoo. Pero ang Domingo is para sa Ginoo. Kumbaga mga kaigsuunan, ang Domingo kung Sunday, kung Dies Dominica, kung adlaw sa Ginoo, mao ang Sabbath sa mga Kristiyano. Mao nang kung atong gamito ng atong basic ayo nga arithmetic mga kaigsuunan, matubag day nato ang unang pangutana sa to ang pinangga kayo nga higala, no, nga si Roy Cagas, nga ang unang adlaw sa Lenten season Miraculous Gyud nga gani dira nato gi-practice ang ato ang Ash Wednesday kun ang pagkudlit sa agtang sa mga abog sa pagtimaan nga kita abog og mupauli kita sa abo. Mga kaigsuunan, atubag na to ang una o ikaduha pangutana sa to ang inangga kayo nga igsuo, no? Nga ang Miraculous, una ginang adlaw sa kuan, kanang Lenten season, kay lagi ang Lenten season, kung ihapo na to, gikan sa Ash Wednesday, padulong sa how do you call that one? Kanang Black Saturday, kung walay labot ang Domingo. Sa to pa, 40 days gayud ka na. Kwaresma gayud ka na. Tesarakus tigid ka na. Para sa pagpasabot, pagyud ka na to, o pagpalaom, pagyud ka na to, ayo sa definition o
giyon sa pag-ihap ang Lenten season kung pila kinika days. Tan-aw nato kining video. Every year, millions of Christians around the world begin the Easter season by celebrating Lent. Lent is a period of 40 days, not including Sundays, that runs from Ash Wednesday to Holy Saturday, the day before Easter. The 40 days of Lent are to commemorate the 40 days that Jesus fasted in the wilderness before beginning his earthly ministry, and is meant to help Christians spiritually prepare for Easter. Christians start the Lenten season by celebrating Ash Wednesday, where during evening services they receive the mark of the cross on their forehead. The cross is created from ashes made from the burned palms used from the previous year for Palm Sunday and combined with olive oil. The ashes are to remind us of the passage in Genesis 3:19, which states that, "For dust thou art, and unto dust shalt thou return." It also reminds us that we are nothing without the Lord, and that we are to look to the cross of Jesus to live. During this 40-day period, Christians will often abstain from things such as meat, sugar, alcohol, or tobacco. They will also seek to do things that will help bring them closer to Christ, such as serving others, giving alms, seeking to pray more fervently, or reading more from the scriptures. One of my favorite activities is to take up a study of the events of Holy Week in preparation for Easter. This helps me spiritually prepare and to focus more on the true meaning of Easter and less on Easter eggs and candy. Karon, base sa ikatulong pangutana ni Eso Panis Vite, nga ayang tinudngalan si Kunsihal Roy Cagas dito sa Hagna, Bohol, mga kaisuunan, ayang pangutana, anong undang man ta kung mag-abstinence man kita? Mag-undang for a while man kita sa pagkaon o karne during Fridays? Nga, lami nga ba kayo na? Ang kamatuuhan na naingunani, para sa mga inusinti na to ng mga kaigsuunang Katoliko o sa mga tao na gustong mangutana sa pagtulunan sa simbahan, ingunani ni siya, sa Ash Wednesday o sa Good Friday, maugid ka na ang stricto kaayo nga i-observe na to ang pagpuasa, no? Ang absina na to ang isa ka kananan o duha ka kananan nga half-half lang sa to ang regular nga ato ang kanon, no? Diga sa Ash Wednesday o sa Good Friday. Mga kaigsuunan, diga po mga adlawa, bawal gid ka mukaw karne. Mao ginay practice, disiplina, kumbaga. No, susama ka na sa sundalo ba nga, ang sundalo bito, magmarcha-marcha man lang siya. Pero kung marcha, huwag ginay labot sa gubat. Pero kung anong magmarcha man ang sundalo mo, kanay disiplina nila. Pero mga kaigsuunan, sulod sa Lenten season, tanan nga Fridays, naagid kinay meat abstinence. Kung dili, kaya kita makakaono karne. Gawas lang og na ikuan ha, celebrations, kay pwede na na-exemption ni anak mga kaigsuunan. Gani na aga ba'y mangutana, ang karne ba, ang langgam ba, karne gyapon, ang manok, karne gyapon, ang pwede kang kanon, isda, kao ba ng mga crustaceans? Kung amo kailang mga crustaceans, mao ka na ang mga ulang, ang mga alimango, guban pa, pwede ka na siya. Pero ang mga karne, diligyod sama sa baboy, baka, no? Manok, kumukaon mag-alas, ay pag-alas. No, kumuka kay karne man ka na siya. Kuhaon mo grabit, ay magkaw grabit during Fridays. Ang bugtong Wednesday lang nga dili ka kakaon mo ka ng Ash Wednesday. Tungod gali ni Ana nga doktrina mga kaigsuunan, kung practice, kung disiplina kanatong mga nasa simbahan, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, butang-butangan dayon kita sa mga magsusupak ni ining santos sa simbahan,
ug basahan dayon kita ug masulat sa unang sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 padung sa 3 nga nagingon. Now, the Spirit has clearly said that in the end of times, some persons will depart from the faith, paying attention to spirits of error and the doctrines of devils, speaking lies and hypocrisy, and having their conscience seared, prohibiting marriage, abstaining from foods which God has created to be accepted with thanksgiving by the faithful and by those who have understood the truth. Pero mga kaigsuunan, ang gimid nila mao ang absoluto gayod kun from the very beginning, bawal na gid siyang kanon, ang pagbawal na gid sa mga pagkaon kun sa mga karne. Mao ay gimid nila sa maong basahon. Pero ang opisyal nga kasuguan, ang opisyal nga disiplina o kamanduan sa santos na simbahan, ang pag-abstain sa mga karne or even the fasting itself is silent and season lamang. Gani walay labot niini sa balaod ang mga bata, no? O katong mga nagdaot, mga kinahanglan yun, price anang iron deficient nga tao, kanang kulang siya iron, so ito pa nanginanglan siya karne sa lawas. So, exempted ka na siya sa maong disiplina, no? Kung abstinence sa karne, ang mga tiguang, no? Mga senior citizen, nato nga mga kaigsuunan, mga nanay tatay, no? Kana sila, exempted siya. Pero sa maong basahon, sa sulat ni, unang sulat ni San Pablo nga to kan Timoteo, ang gimindra is absoluto gayud ka to nga pagtulunan kung sugo. Unya lagi mga kaigsuunan, sa pagbasa nila ni adtong maong basahon, no? Butang-butangan dayon nila ang santos na simbahan nga iyaha sa demonyo. Pero kung tinuod sila sa ilang argumento nga ang santos na simbahan iyaha sa demonyo, pinaagi niya ng atuang pagpractice o fasting and abstinence, mga kaigsuunan, daw si Propeta Daniel iya po dahil noon sa demonyo. Nga naman, si Propeta Daniel, mabasa na to sa iyang sulat sa Daniel 10, Kapitulo 10, versikulo 3, siya wala nagkaon o karne o wala nag or nagfasting, nagpuasa. No? Kay pinaagi niya ng pagfasting o abstinence, nagpakita ka na sa kao. Guol, no? Or sa kasubo. Bisan ang Ginoo, mga kaigsuunan, sa atong baliko, no? Nagpuasa ka to. Wala lang to nag-abstain sa mga karne, kundili nagpuasa dito, wala dito gakaon. O 40 kadlaw dito sa disyerto, nan kumpara nila ang ilang argumento iya sa demonyo ang magdili sa pagkaon, nan gibutang-butangan nila ang Ginoo nga iya sa demonyo. Gani kung basahon nila ang unang sulat ni San Pablo ngadto kan Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 padung sa 3, nganhi kanatong mga Katoliko isip ilang pagsupak sa atong practice nga pagpuasa o pag-abstinence, mga kaigsuunan, unay sila kaayo ngano man nagpuasa ba ito si Felix Manalo. Matod pa nila silang pagtulunan nga si Felix Manalo nga mo'y founder sa INC 1913, nagpuasa ba itong tulog kagabi, tulog kaadlaw sa iyang kwarto. Nang kumpara nila ang pagpuasa iya sa demonyo, matod pa silang argumento na naunay na po sila silang argumento. Gani kung basahon nato ang Protestanting translation sa Biblia nga mao ang Living Bible, mao kini ang mabasa sa unang sulat ni San Pablo nga to kan Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 padulong sa 3. They will say it is wrong to be married and wrong to eat meat, even though God gave these things to will taught Christians to enjoy and to be thankful for.
ato ang gigamit kanang maong Protestante nga version sa Biblia, mga kagsuunan, kay mao kanay paborito kayo, isa sa mga paboritong version sa Biblia sa atong mga pinalangga kayo nga membro sa Seventh-day Adventist nga tinukod lamang ni Ellen Goldwhite niya itong 1800s. Pero mga kaigsuunan, ang giingon nga absoluto gayon nga pagbawal sa pagkaon o karne. Nan, kinsang sibahan na karon ang nagbawal o pagkaon o matang sa karne. Ingani manggod ang konsepto sa puasa or abstinence, a pagdili sa pagkaon sa karne or ang pagdili sa pagkaon mismo. Ingani manggod na siya. Ato ang balibaran usa ang mga jutay ng mga lamian ng mga butang. Baylo sa mas dako pa ug mas lami pa ng butang ng ihatag sa Ginoo diri kanato. Kung atong balikan ang ato ang gidiscuss mga kaigsuunan, adunay 12 ka espiya ang ipadala si Moses dito sa ayutang gisaad sa Ginoo. 40 ka adlaw silang nagbaktas, gigutom dito sila, of course. 40 ka adlaw silang naghulat para maubot sila dito. Pero mga kaigsuunan, unsay natagbo nila? Bulig-bulig nga mga grapes, mga pagkaon para nilang tanan. Gani kung atong balikon mga kaigsuunan, pinaagi sa pagpuasa, gipamatud-an sa Ginoo sa atubangan mismo sa yawa nga mo'y nagtintal kaniya nga ang pagkaon dili lamang mao ang bugtong mo'y magbuhi sa atong mga tao. At kung ano naon nga ang Ginoo siya, Dios unya nagpakatawo. Sa to pa, kay tao usab siya, Dios siya, pero tao usab siya, gitintal siya sa yawa. Gihagit siya nga ang bato himuon niyang pan. Pero kung sa yung ipamatudan, nga ang pan dili lamang mo'y bugtong mo'y magbuhi sa tao, kundili ang pulong sa Dios. Ang simbahan usab, naghimangno ka nato o nag-auhag ka nato, nag-challenge ka nato nga limtan sa nato ang ato ang mga usual ng mga lami ng mga butang nga ato ang gina-intake. Bisan pag kini dili sa pagkaon ha, bisag dili sa karne, bisag mga candies, bisag ato mga usual ng mga chichirya nga itong ibang, gagmay lang na sa mga butang. Ato ang sanglimtan sa mga kajuti nga naman, natay gi-prepare nga mas dako pa. Mga kaigsuunan, ang pagpuasa manggod, dili lamang na siya sa pagkaon nga, dili ko magpuasa, oy, ki, hagbay, kamang kong gadayit, nagpaniwang galik ko sa ito, di ko mukhaon, naana na kong puasa, no. Ang pagpuasa manggod, mga kaigsuunan, mo ko na'y nagdani ka nato ba nga, kay kalimtan mo nato ang mga butang, no, sama sa kong gingon ganiya, ang mga lagmi ng mga butang, dili lamang ang mga pagkaon, kundi ang mga lagmi ng butang sama sa mga happenings, mga laag-laag, no? Kaya nga naman, good mga kaigsuunan, kanang mga butang, ha, muna'y makapalimot na to usahay, no? Nga malimta na nato, imbis oras sa pag-ampo, dili, kito as perkada, imbis oras na katong kwarta, itabang to, ihatag sa makililimos to sa karsada, dili, kito ang kanon. Atong ipalit og bakaon, nalimot na ta sa tuwang pagka-Kristiyano. Usahay sa kalami, sa kalibutan nga tong na experience mga kaisunan, nalimot kita nga adunay lahi nga naong ang kalibutan. Nga wala usab ka-experience sa unsa kalami ang atong na-experience nining kalibutan na. Usay mga kaigsuunan, kalimtan usa nato ang atong kaugalingon, atong pulihan kini og mga buhat sa kaluoy og gugma or mga charitable works. Ang concept sa pagpuasa mo kini, instead nga
oras nimo sa imong pag Facebook, pag Twitter, pag YouTube, himo ang oras sa pag-ampo. Instead, mga kaigsuunan nga nagkaon ka, no, mupalit ka, mugasto, gigkagdako kayo, kay ginanso ka muhabhab, ginanso kagkaon. Ang atong, instead nga atong ipalit, para sa atong kuglingon, pwede mangyapon ito mapalit, pero mas maayo ka ha, o ihatag nato sa mga pobre. Mga kaigsuunan, pinaagi niya ng mga buhata, mas mahimo kitang angayan nga mutagbo sa Ginoo sa iyang pagkabanhaw during Easter Sunday or sa adlaw ngayong gisaad nga mao ang Domingo sa pagkabanhaw or Resurrection Sunday. Kaya mga kaigsuunan, tungod ka ba nato? Tungod ka ba sa itong mga sala? Tungod sa itong mga kahakog? Tungod sa itong pagkatawhanon? Nalansang ka ba siya? Dili ka ba tungod niya? Tungod ka ba kini nato? Musa, mga kaigsuunan, giyawhag sa santos sa simbahan nga kalimtan sa nato for a while ang atong kaglingon para sa pagpangandam sa gisaad sa itong Ginoo nga mao ang kadaugan sa iyang pagkabanhaw. Sa nga na lamang sa Catholic Crusade Ministry, ang Evangelistic Arm, o Apologetics Ministry, sa Oasis of Love, Charismatic Community. Kini na lang si Bumis. Peace!